niya Brad kung ang penitensya sa pari nga gihatag dili maampo, dili ba mapasaylo ang sala kung sa kumpisal, kung ang penitensya sa pari. So kung intentional ang imong dili pagampo ba kay part ang kumpisal god apil ana ang kontrisyon mo na part sa kumpisal kontrisyon kining paghinulsol nga gihimo sa penitente kita nga mo kumpisal. Ikaduha ang pagsugid unsa ikasunod ana kanang matawag ato penance nga ihatag sa pare penitensya ug ang ikaupat ang absolusyon part na siya sa sakramento. Karon unsa may rason nga wa nimo maampo ang penitensya? Kung intentional ang imong wa pagampo sa penitensya, kapoy-kapoy lamin napo kamanamo bahala pod. Ang importante nga nakasugid nako. Basit ma-invalid ng imong kuan ana kay intentional man. Pero kung naay bugat nga rason butang padong naka mag-ampog kanang penitensya gagira sa inyong simbahan dihay mga kagubot ganay tabo nga nanagan ang mga tao na-apil po kag dagan kay gigira ag inyong simbahan di po ka pakasadon sa Ginoo ana no mo to nang klarohon depende na sa sitwasyon unsay rason nganong wa nimo ampua ang penitensya nga gihatag sa pare mao na itubag. Okay, ang next o follow-up niyang pangutana, Brad, mao ni, Brad, sala ba kanang mukista sa atong cross? Kay nakakis manggod ko, Brad, pero wala man po siya masuko. Nakasala ba ko, Brad? Nindot nga pangutana kay bahin og love life. Ang pangutana ani ang iya pangutana sala ba daw kuno ang ani niya ang moral nga gitawag tog moral nga balaod sa Ginoo kanus ata makasag kanang makasaog mortal kung gibuhat kanus ata makasaha ba saha gyud nga saha kung nagbuhat ta kanang supak sa kabubuton sa Ginoo pero kung case pa na mada pa na pero para nako mao paasam din na padong di ba? Manang ang imong intention kaysa pero wala mo magbuhat og kanang sexual intercourse wala mo magbuhat og mga buhat sa minyo nga wa pa mo'y kasal kay ipon di na sa og kiss ra kay murag nindot mo nga butanaha kay Valentine's manggod gahapon. Wa na tutubag. Okay, dugang pangutana, Brad. Matod pa niya, Brad, kanang tao nga naipatik, sala ba na? Kung sala man galing, unsaon man pagtangtang? Patik or tattoo? Patik. Oh, patik. Patik sa tato. Oh. So ingani ha nga anumduman ato matud pa dire sa Biblia ato nang bangilan o teksto sa Biblia kay para di ta kalusot. Matud pa dire sa 2 Corinto 16 nga buti pasabot ani nga ang atong lawas templo sa Espiritu Santo o gamiton nato ang atong lawas paghimaya sa Ginoo. Sorry, 1 Corinto kapitulo 6 versikulo 20. Ang gingon dire, gipalit kamo niya sa ato pa sa Ginoo, pinaagi sa grasya. Busa gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Dios. So ang atong lawas di ay kaya lawas og kalag man ta og kita nahiusa ang atong lawas og kalag sa Ginoo pinaagi sa grasya. Karon naatay moral obligation nga kining atong lawas ampingan ni siya agi og paghimaya sa Ginoo. Unya karon diha sa Levitico 19:28 ayaw pagsamari ang inyong lawas tungod sa mga minatay og ayaw ninyo kinig patiki. Ako mao ang Ginoo. Sa Old Testament gibawal ng tato. Manuman kay kanagong pagpatato mao nay kultura sa mga pagano. Di ba kasagaran sa mga tribo nga mga pagano magpatato gyud sila. Mao na nga kay ang Israel piniling katawhan sa Dios man
gilain sila, kinahanglan magkinabuhi sila nga dili sama sa kinabuhi sa mga pagano. So mao na rason nga di ipa way tato sa una. Karon sa pagbagong testamento, giklaro ni Kristo nga ang atong lawas templo sa Espiritu Santo. 1 Corinto 3:16-17. Ang mulaglag sa iyang sa templo sa Dios nga mao ang atong lawas laglagon sa Dios. Karon ang akong pangutana isumbalik nako ng pangutana. Kamo nga mga naghimo anang pagpatato, kinsa may nahimaya sa inyong tato? Ang Dios ba o ang imong kaugalingon? Kinsa may nag-glorify ana? Ikaw ra or ang Ginoo? Ug mingon tag nag-glorify ang Ginoo, unsay pruweba nga ang Ginoo nahimaya sa imong pagpatato? Basta kay klaro ang giingon sa Biblia nga laglagon sa Dios ang muguba sa iyang templo nga mao ang atong lawas. So kuan siya, sala siya. Karon unsa may buhaton? Putlon banhaw nihong bukton brad nga naa may kuan. Dili necessary. O dili necessary. Ang importante ana mao ang paghinulsol. Kay kanang paghinulsol nga giluod na jud ko wa na jud ko naka-realize jud ko nga di ni maayo sa imong paghinulsol imo nang gikumpisal kana siya ang hugot nga paghinulsol sa maong buhat paigo na dawaton na sa Ginoo. Unya karon kung pananglit na yawaan ang usa ka tawo, unya ang hinungdan usa sa mga doorway sa yawa ang tato na maingon ana nga inigbutang sa sacramental sa iyang tato mo react siya taman, kinahanglan gyud nga i-erase ang maong tato. Kay kung dili siya ma-erase, dili man siya maulian. So mao ra po na, pero dili sa tanang panahon nga i-erase pod kay nay uban nga bisag mo react sila sa tato pero paigo na pod ang pagkumpisal. Inikumpisal nila sa ilang tato, wala na mawala na pod ang mga manifestation. Depende na sa yawa nga mosod. Depende na sa divine permission diya sa maong tao. Bata nahibaw na ta nga kining tato di ay kinahanglan og situit nga ang Ginoo lagi nahimaya sa imong pagpatato, pero unsay pruweba? So, mao na problema na unsaon nimo pag-prove nga ang Ginoo nahimuot sa imong gibuhat. Lisod man na kay i-prove. Kay pwede kang moingog nahimuot ang Ginoo, imo ra man po nang hunahuna, uya mo may basihan. So mao na mga igsoon ang tubag sa pangutana. Okay, dugang pangutana brad, matud pa niya, pwede ba kuno magpahilog karon? Magpahilog or anointing of the sick karon. Pwede ba kuno magpa-anointing of the sick karon? Pwede magpahilog, pwede kaayo kung nasakit ka. O na siya. Ang siya may tuyo sa hilog, nasakit ka lawas o kalag. Pero katong kasagaran jud ana, kanang magpahilog kanang na yung di na jud ka bakod luya na jud gayo ba magpahilog. Mo na mabito nay kanang naang matud ba sa mga karaang mga Katoliko ug makita sila pare nga moadto sa kanang laing balay, la kinsa may kamatyon nun. Gihilog kinsa may gihilog og pare. Nagtuo sila nga ang hilog pangtiwas, dili na pangtiwas, kundi ang hilog pangluwas. Ang pangutana, pwede bang pahilog karon? Pwede kung depende sa intensyon sa pare. Kumingon ang pare nga mohilog ko sa mga katong grabe nga sakit. Pero katong mga wa kay masakit, sakitan ra ngipon, sakit ra tuhod, depende yun na sa intensyon sa pare. Pero mo lagi na pwede kaayo kung nasakit. Mo titubag.